special session gi-adjourn dayon kay way bisan usa kasakop sa BOPK nga mitunga. Pantalan sa Sugbo gidagsa sa mga pasahero. Mga inimbargo nga pabuto gikuhaan og mga pulbura. Gihandom karong adlaw ang kamatayon ni Dr. Jose Rizal. Maayong hapon, Sugbo ug Kabisayan. Pipila ka mga shipping companies walay biyahe karong Enero 1. Apan dunay mga barko nga mobiyahe nga pinili ra ang schedule. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Gipanglantawan sa Philippine Coast Guard nga magpadayon ang pagdasok sa mga pasahero din sa pantalan sa Sugbo sugod karong hapuna hangtod na og mga adlaw atol sa makatapos ang mga biyahe sa barko pagawas sa probinsya sa Sugbo. Sukad pa niyatong December 27 nga way puas ang pagpangabot sa mga pasahero sa pantalan sa Sugbo. Hangtod karon nagdasok sa mga terminal ang mga nagawat ug paingon na mosakay sa barko paingon Leyte, Bohol ug Mindanao. Kapin sa 87,000 ka mga pasahero na ang nakabiyahe pagawas sa Sugbo ug laing 70,000 usab ang nangabot gikan niadtong Domingo hangtod kagahapong adlaw. Kutob na lang ugma ang biyahe sa ubang mga shipping companies sama sa Medallion Shipping, TransAsia, Supercat ug Wisam Express ug sa Enero 2 na sila mamalik. Dunay special nga mabiyahe ang kukalyong sa Enero 1 paingon sa Masbate ug Surigao. Limitado usab ang biyahe sa Ocean Jet paingon sa Tagbilaran, Bohol ug Ormoc City. Matod sa Philippine Coast Guard, normal ra ang schedule sa biyahe sa mga barko ug wa sila gidugang nga trip. Actually karon sir, kuan ni sakas siya. Before pagkakuan na pud siguro sir after New Year, ang atong expected nga inbound pabalik diri sa Cebu. Mo na say mo daghan ani ang outbound na to karon ng gakan na mo kadaghan. Problema lang nila ang mga excess passengers sa to-go shipping paingon sa Mindanao nga nadilatar ang schedule tungod sa nakalabay nga madaotang panahon. Fully booked na usab ang sagad sa mga biyahe hilabi na paingon sa Mindanao sukad pa niadtong Oktubre 10 hangtod Enero 5. Tambag sa mga paingon sa Mindanao ang pag-divert paingon sa Dumaguete ug Bohol nga dunay trip paingon sa Mindanao. May pahimang na usab ang Coast Guard sa mga pasahero paglikay sa mga mamaligya o mga overpriced tickets. May feedback sa mga shipping nga fully booked ni gid sila. So ang amo lang gi-advise ani ang uban nga dili gid ma-accommodate na mong gipanghimuan is mong gi-refer dito kay naman sa tay biyahe dito sa Bato. Karong weekend gipaabot ang daghang mga pasahero sa mga pantalan sa Sugbo tungod sa pagbalik na sa klase ug trabaho karong Lunes. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Tungod sa taas nga holiday, dili kayo daghan ang mga pasahero sa airport ug North Bus Terminal karong adlaw. Ano ang report ni Edwin Cañete? Dili kayo daghan ang mga pasahero karong adlaw sa Mactan Cebu International Airport. Apan bisan ini dili mapugngan nga adunay mahitabong delay sa mga flights. Ang Mactan Airport Police nga gipangaluhan ni Chief Inspector Miller Guzman nagkanayon nga ubos sila sa full alert alang sa pagsiguro sa luwas kapag biyahe sa mga pasahero. Bali, ganito yan. May mga dineploy na rin kami mga tao dito. Then, dito yung K9 natin, yung EOD, and also yung personnel natin ng Mactan Airport Police Station. So, on post pa rin sila. Dili halayo ang sitwasyon sa North Bus Terminal nga dili usab daghan og pasahero. Apan bisan ini ang mga sakop sa Land Transportation Office nagbantay sa mga biyahe sa mga bus. Si Elvera Alvarado nga taga Tuburan karon lang nakalugar sa pag-uli sa ilang lungsod. Sanglit wala man siya makauli niya tong Pasko gumikan usab sa trabaho nga dili niya mabiyan. Hinuon siya ang gibisita sa iyang pamilya niya tong Pasko. So, ngawang ka muli pag Pasko? Di kay kanang napang may trabaho niya. Ako sa pamilya mo ning ari sa syudad. Gihugtan karon sa pagmonitor sa kadakuan sa Land Transportation Office ang mga buses nga mobiyahe sa nagkadakulang lungsuran dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Seating capacity mo'y usa sa ilang gipatuman. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Normal lang ang operation sa South Bus Terminal human na anam na sa pagpauli ang mga pasahero. Gipaabot nga mudaghan ang mga pasahero karong hapon tungod sa mga nagtrabaho sa katapusang mga adlaw sa tuig. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Sayo kaganin ang buntag dili pa kayo daghan ang mga pasahero nga midagsa diri sa Cebu South Bus Terminal. Apan karong orasa
makita na ninyo diri sa luyo sa akong nahimutangan nga inanay na nga bidaghan ang mga pasahero nga mamauli sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya aron adto sa ulugon uban sa ilang pamilya ang bag-ong tuig. Walay nasugatan problema sa operations ang management sa Cebu South Bus Terminal. Sukad kagahapong adlaw hangtod kaganihang buntag. Ang Assistant Operations Manager nga si AD Dusaban nagkanayon ilang na panglangtawan human sa tingpaniudto. Mas mudaghan ang pasahero nga musakay. Susama ra gihapon ang gidaghanon sa bus ug minibus. Niadtong Pasko ang nibiyahe karon hangtod na sa liwa sa bag-ong tuig. Available ang mga bus pero usahay malangan tungod sa traffic. Sa miaging tuig gikan sa Enero hangtod Disyembre, nakakulikta ang CSBT ug kapin 65 milyones pesos. Mas nisaka karon tuiga ang income sa terminal gikan sa Enero hangtod sa liwa sa Pasko. Miabot na ang ilang koleksyon sa 65 milyones pesos nga mao'y ilang target karong tuiga. Nagtuo si Dusaban, madugangan pa og 2 milyones pesos ang kita. Sanglit wala pa nila maapil og kwenta ang kita sukad kagahapong adlaw. Milapas na sa atong target niya. Saka pa na mga siguro mga 67 or 68 na. Okay na apa karong adlaw. Mga 67 siguro, mga 67 milyon. Kaya na pa may gahapon o pa man ito makwenta karon og ugma pa. So napay tulok adlaw so mga murag maabot nag 67 milyon. Gawas sa hugot nga gipatuman seguridad sa management sa CSBT, naka-standby sab ang pulis ug sakop sa SWAT team. Gawas sa 35 ka gwardya ang naka-duty sa matag 8 ka oras nga shift. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga biktima sa sunog sa lahog mutabang sa syudad ug hangyo sa UP Cebu aron padayon sila nga makapuyusan na sunog nga luna. Kinigiaksyon na ni Leslie Caminade Vistil. Gikabalakan karon sa mga residente dinhi sa Sitio Abocado, Barangay Lahog ang posibilidad nga di na sila makabalik silang tagsa-tagsa kapanimay. Human mipahibaw ang kadagkuan sa UP Cebu nga ilan ang gamiton ang luna isip extension silang tunghaan. Eventually mo Si Art Lagahit, usa sa mga biktima sa sunog mipadayag nga gibati silang kabalaka, human nila masayri kagahapon nga kuhaon sa UP Cebu ang maong luna tungod kay gamiton man kini sa maong tunghaan. Matud pa niini nga mutabang sila sa city government sa paghangyo sa UP nga di na lang sila muhawa sa luna tungod kay dugay na kaayo silang nagpuyo sa dapit. namalaka gid mi kay especially namo nga dugay na kami dire. We've been here since 1920. Almost 1 century na mi akong clan ba akong kanya nabalaka gud mi kon wa pa hinoy definite nga date nga ilang ingon kanusan na gamito na. Wa say pagbabag sila gahit sa ipagayong reblocking sa lugar tungod usab sa ilang mga nasinati nga mga nangaging panahon. Matud pa nila gahit nga angayang i-reblock ang dapit tungod kay mao na kini ang ikatulong higayon nga nasunog ang lugar. Okay naman ang reblocking kay na-access not only access sa mga fire trucks kundi kanang sa tawag gid ba. Klaro kay magsusukita ko dira gusutsuot na dire. Muna nga ako personally I am for reblocking. This is not to say ang mga mo sa sentimento sa ban na daghan sa kay mga tao nga against reblocking sa pagkakaroon pero posible nga mausabi lang na kung ma-explain na nila. Ang UP Cebu pinaagi sa Dean Attorney Lisa Coro mitanyag sa mga nagpuyo sa lugar sa usa ka relocation site sa Barangay Busay. Gamito na sa UP Cebu ang maong luna. Mipasalig ang kadagkuan sa city government nga makigtagbo sa taga-UP aron hangyoon ang padayong pagpapuyo sa mga nasunugan. Matud pa ni Acting Mayor Edgar Labella, ilang buhaton ang tanan aron magkasinabtanay ang tanan ug way ma-displace nga nasunugan. And of course, ano man, i-assert man ang UP being the owner, it's important for us to have a dialogue. Kung sabot-sabot sa likway ng politika kay masakripisyo ang mga biktima sa sunog. Kaganihang buntag, gipang apod-apod sa taga-city government ang ilang mga hinabang alang sa mga nabiktima sa sunog. Gipang apod-apod sab ang financial assistance ug housing materials ngadto sa mga nasunugan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga gipang-embargo nga pabuto gikuhaan og mga pulbura samtang wala na usab gitugot ang pagpamaligya sa mga pabuto ug sa sulod sa mga malls. Kini gi-aksyon ni Ray Pasaporte.
Kapulisan sa Region 7 lakip ang Department of Health mipahigayon sa simultaneous destruction sa sinako sa gidili nga firecrackers nga gipang embargo sa pulis. Kapin 200,000 pesos nga balor sa mga gidili nga pabuto ang ilang nasakmit sukad Disyembre 16 hangtod sa Pizza 28. Ang uban niini gipamaligya sa dili designated areas. Aduna nay 5 ka kaso sa mga nabuthan o napiksan sa pabuto atol sa pagsugat sa Pasko. Matod ni Dr. Expedito Medalla sa Department of Health, andam na ang mga ospital sa pag-atiman sa mga biktima sa pabuto. Do ang trending yun ni since kaniadto pa medyo minus-minus ra panahon sa Pasko, pero sa pagtagbo sa bagong tuig na amusaka gid na siya. Munang hinaut ta nga ang trending nga mubo ra sa gyapon ug mahimo wa gani gyud tay kuan casualty. Kaganiha gikuhaan sa pabilo ug pulbura ang mga pabuto. Una kinikihumol sa tubig. Although we will be disposing part of the confiscated items today, we expect and we will definitely conduct more confiscations of illegal firecrackers. Magpadayon ang kapulisan sa pagpanakop sa mga gidili nga pabuto ug niadtong namaligya sa gawa sa SRP ug sa barangay Babag sa Lapu-Lapu City. Gidili na usab ang pagpamaligya niini sa mga malls sa Dakbayan sa Sugbo. Usab bisan asa nga tindahan gawa sa designated areas human gibakwi sa City Hall ang ilang mga permit. Nang hinaot sab si Chief Superintendent Manuel Gairlan nga sundon kini sa uban nga LGUs. Iyang giauhag ang publiko nga dili na mogamit og pabuto alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Yet there are some people who still capitalize on this tendency of our citizens to light up strong or oversized firecrackers. Sana po magbago na yung ating pag-celebrate ng New Year or pagsalubong sa bagong taon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Daghan na ang mga naninda og pabuto sa SRP, kipaabot nga mukusog ang halin niini og mga adlawa, hilabi na nga gidili na ang pagbaligya sa mga pabuto sulod sa malls. Kini giaksyonan ni Ryan Sarote. Kung maihap lang ang mga namaligyag paboto sa South Road Properties ni adong Pasko, karon nga nagsingabot ang bagong tuig, daghan na ang mga naninda. Pagkakaroon moabot ng 36 ang mga namaligya sa SRP, 23 ini ang mga taga-Dakbayan sa Sugbo ug 3 sigikan sa Lapu-Lapu City. Pipila lang ang mga namalit og pabuto kaganyang buntag aron makalikay sa pagdasok sa mga mamalit sugod ugma sa buntag. Sama nila Noel nga tagapunta nga tinuig ng tradisyon ang pagpabuto pag-abog sa malas. Every year. Para unsa man para lang swerte sa pawagtang sa mga ana gyud sa gawas sa dalan ra gyud palayo mga bata. Oo. Gipasalig sa mga naninda nga doon na sila igong supply ug nga walay pagsaka sa ilang mga presyo, gani mahimo pang mahangyo ang ilang mga pabuto. Same gihapon kay common man jud na ka na mahangyo ingana pa. Ready na ang in-demand nga firecrackers gikan sa Bulacan nga daling mahurot tungod sa kamabulokon ug pagkaluwas niini nga gamiton. Gawas sa mga naandan nga pabuto sama sa Kwitis, doon na sa mga dagkong bingala o mga dagkong turotot. Kutob na lang ugma ang pagpamaligya og pabuto sa SRP, diin ang uban nga naninda sa ilang tindahan na magbagong tuig. Gidili na usab ang pagpamaligya sa mga pabuto sulod sa mga malls dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. So, considering Dunay order, national order, which was issued on December 18, that malls are prohibited from selling firecrackers and other pyrotechnics. So we have to abide by that order. Although we have issued a permit to allow certain dealers of pyrotechnics and other firecrackers to sell them at the malls, which we issued sometime on December 3. And considering that there is this order from the national government, then we have to abide by it. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sarote, News 5.
Kagahapon na abdan og gabi ang mga konsehal sa Dakbayan sa Subo sa pagpaabot nga motunga ang ilang mga kauban alang sa special session. Apan pakyas gihapon ang tinguha sa minority sa konseho sa pagtuki sa 2.8 billion pesos supplemental budget. Tulo kay gayon girisis ang special session sa City Council aron paaboton nga mutambo nga mga konsehal aron mahimo nga usa ka quorum. Kini ang ikaduhang adlaw sa special session nga gitinguha sa pagtuki sa 2.8 billion pesos nga supplemental budget number 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Unom lang ka konsehal ang mitunga sa session. Gikinahanglan ang siyam aron mahimo ang usa ka quorum. No. Did they, my question is, did they send communication to the Secretariat that they will not be around in today's session, or did they communicate to you that they will be late in coming over in the Sangguniang session? No, Mr. Chair. Sa ikatulong pagdeklarar sa presiding officer, Acting Vice Mayor Nestor Archibal, miabag si Konsehal Jerry Carrillo apan milakaw si Archibal. Mitik over si Carrillo is si presiding officer o gitahasan si Konsehal Dave Tumulag sa pagtawag ngadto sa mga opisina sa mga konsehal nga absent. Probably Member Tumulat will have to contact them so that they will be around in our succeeding session. This presiding officer declares that we will meet at 10 o'clock tomorrow. Gawas kang konsehal James Cuenco nga nakafile sa official leave of absence, wala ang mga konsehal sa ilang mga opisina. Sirado ang ubang opisina bisan sa gipatawag nga special session, samtang ang ubang staff mipahibalo nga out of town ang ilang konsehal. The council, whether they will approve or disapprove it, or they will reduce the item, those items that they feel nga for them dubious under supplemental budget number 1, such as the tipping fee of the garbage, then the street lighting, then even the honorarium for the lupon of Kasambagan and Buot. But he walked out before finishing our discussion. He walked out. So under our rules, if any presiding officer is not available, then the speaker pro tempore will assume. If the speaker pro tempore is not around, the majority floor leader will assume. If the majority floor leader is not around, then the minority floor leader will assume. Tungod sa pagkapakya sa pagpahigayon sa ikaduhang adlaw sa special session, laing special session ang ilang gipatawag kaganiha. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gisuwayan sa mga sakop sa Team Rama sa pagpahigayon og special session kaginang buntag apan pakyas gihapon nga makabot ang quorum. Walay bisan usa ka sakop sa BOPK ang mitambong lakip na sa presiding officer nga si Acting Vice Mayor Nestor Archibal. Si Konsehal Jerry Carrillo nga minority floor leader miassume pagka-presiding officer sa special session nga gi-adjourn ra usab dayon. Matud ni Acting Mayor Edgar Labella, usa sa pinakaimportante nga agenda sa special session ang pagahin sa calamity fund alang sa mga biktima sa sunog sa Barangay Lahog. Naasad sa House Rules nga nag-ingon nga tungod sa kaimportante, tungod kay SB1 gani pasabot supplemental sa 2015, hapit na mamahuman ang 2015. So there is really a compelling reason, compelling need nga ilag ito itong itackle. Either approve it, disapprove it, basta just act on it. Pero pahidi raman unta to magsinabutay, ingnon lang nga inidi wa magikurom. Unsay ang gusto sa akong nahibawan, ang gusto ra gyud sa mga taga bundok nato sa mayor nga paminawon lang ang ilang sentiments. Mohimo lang silang mga manifestations without necessarily transacting business nga gusto lang nila break it of record ang ilang tanang mga sentimento. Then if they should have been given that opportunity, I think wa may problema. Then Gihandom karong adlaw ang pagkamartir ni Dr. Jose Rizal ubos sa mga kamot nga mga banyaga. Lain-laing mga kalihukan ang gipahigayon sa mga LGUs alang sa labing ulahi nga regular holiday sa nasod. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Sa ika-119 nga paghandom sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal, gilabas pagbalik sa mga city government officials ug ubang ahensya ang iyang kaagi. Lakip na niini ang pagbasa sa iyang katapusang panamilit sa wa pa kini siya patya. Ako
mamatay kung makita ko ang langit na magkakapula o kuya luyo sa kupo na maglugidong ang adlaw ibukya. Isipaghandom siyang kamatayon alang sa kagawasan sa katawhan, nagdalit og buwak ang mga nanambong sa kalihukan. Panghinaot ni Acting Mayor Edgar Labella nga unta hatagan og gustisya sa tanang government workers ug officials ang kamatayon ni Rizal, pinaagi sa paghunong na sa away sa politika, korupsyon ug ubang ngilad nga buhat. So that Rizal would not have died in vain. Kaya di mo gito ganas Rizal nga magkaingon taan. First is that we have to address the challenge on this very serious political and social imbalance. Too many have too little, while too few have too much of the good things in life. Kaning poverty na to, kaning deeply rooted culture of corruption in the bureaucracy, not only in the executive, in the legislative, usay na-appeal pa ang judiciary, which is very saddening. Samtang kining mga senior citizens nga mitambong sa kasaulugan, mihulagway nga dako kayong kalahian ang panahon ni Rizal ug karon nga henerasyon. Matud pa nga aduna tuod mga matarong nga mga batan-on apan mapili na lang tungod sab sa mga bisyo sama sa ginadiling drogas nga maoy naka-impluwensya sa kabatan-unan. As Rizal, whole world, dili lang whole Philippines, whole world yun, whole Asia, nga siya, bantugan yun siya. Ang tanaw ko ni Rizal, bright yun siya, pagka bata. Gikan siya ang pagkabata, na siya mga premonition, bahin sa katong moth, nga ni Kuan, tuyok sa oelam. Pero tagsa na tang makitaan, masing kay taga-bukid, di na moderno naman kayong mga panginabuhi po. Karon good sa kabaguan, lahi naman good ron tungod sa mga daga ng mga bisyo, mga drogas, mo na murag kuwang na sa kuan. Di pareha sa unang ang Dr. si Rizal nga nindot yun to sa London nun. Maayig yun to si Dr. Rizal. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gipanguluhan ni Lapu-Lapu Mayor Paz Radaza ang floral offering sa monument niyo si Rizal. We were just commemorating of unsa and reminding people of what Dr. Rizal did for the Filipinos. Samtang si Doc Mars Marilyn Andales, ang School Division Superintendent sa DepEd Lapu-Lapu, nagkanayon nga ang gibuhat ni Rizal mao ang pagpakita sa iyang kaisog. Nahitabo sa kinabuhi ni Rizal, angay yun natong hinumduman kanunay isip mga Filipinos kay iyang gipakita ang iyang kaisog o ang iyang paghigugma sa ato ang nasod. Si Prince Maraquiao nga usa ka estudyante na mahayag nga nakaila siya sa estatwa nga gihalaran og buwak apan wa siya masayod kun unsay gihandom sa gipahigayon nga kalihukan. Jose Rizal? Kailangan niya kibaw kag unsay kasaulugan karon. Nanong gatapok-tapok ning mga tao diri sa kuan? Plaza? Wa. Ngano? Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Nasunog kaganiya ang usa ka gipaabangan nga kwarto sa usa ka balay sa Capitol site. Ang balay gipanag-iya ni Brenda Poncardas nga nahimutang sa Juana Osmeña Street, Dakbayan sa Sugbo. Usa ka Maria Tampos nga nanglimpyo sa balay nakamatngon nga adunay aso gikan sa maong kwarto. Nagtuwang mga bombero nga ang charger nga gibiyaan sa electrical outlet ang hinungdan sa sunog. Helper ko diri sir, kanang kada buntag manlimpyo ko, ini ka man naglimpyo uli ko. Amay lang ito kayo na ko kauli. Manaman ta ko, kuha mo dagmap mo ko. Ni aso mo dito di. Ma'am, ni aso lagi ma'am, ni kayo naman. Mutong kuyawan ko, nawag di migtaw, akong pukaw ni. Di ta kakuan kung charger, kay murag wala na yun din nag-ungot na, nag-ungot na chok. Naka-chok sa outlet. Mga anti-Rama political streamers gipangtangtang sa probe tungod sa kakulang sa permit. Apan bisan og walay permit, wala nagitangtanga sa probe ang streamer nga gimontar sa barangay hall sa Labangon aron walay mahitabong kagubot. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil.
Gitangtang ng kaghapong adlaw ang mga streamers nga gibutang sa Maidan Mariga Cristina F. Ramos Capital Site. Ang mga streamers niadtong Domingo pas kadlawon gitaod sa usa ka lito pasilan human kini gisugo sa kapitan sa Capital Site. Tungod sa mando ni Acting Mayor Edgar Labella nga tangtangon ang tanang mga posters, streamers nga walay permit gikan sa City Hall. Ang pangulo sa probe, Raquel Arce miingon nga ilang gitangtang ang streamers tungod sa kakulang sa permit. Katong mga areas nga naa on katong demolished sites. Nauman to ilang ipamutangan. Ako mo hinagi. Ang akong team ay nagpatangtang. Based on that memorandum. Yes. Yes, kay amo magiadto ang tagiya sa balay. Walay consent. It's not walay consent kanang murag ingnon ta nga ning sanong lang sila kay si Konsehal Gary Lao may ipaputang ato. Natangtang sa probe ang mga streamers nga nahimutang sa F. Ramos Extension ug Doña Pepang Cemetery nga gikatahong gimuntar sa Tejero Barangay Councilor Gary Lao. Matud pa ni Arce nga bisan og gipapilit kini sa usa ka panimay, gikinahanglan usab ang pagtugot gikan sa tag-iya. Wa nila makuha ang streamer nga gibutang sa Barangay Hall sa Barangay Labangon. Matud ni Arce, mamahimo nila kining tangtangon apan di niya buot ibutang sa risgo ang iyang mga tawo. And ang usa nga wa nato ang usa nga wa nato makuha is ang kaning sa Barangay Hall nga naa gyud ang bitay sa Barangay Hall sa Labangon. Dili na ko i-risko ako mga tao. Gi-refer na nako sa legal. Ang amo is to implement ko pwede na namo kuhaon na namo pero dili as what I've said, dili na ko i-risko ang ako mga tao. Kahibaw jud ko nga naa gyud resistance on their part. So, alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mo kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanus kapatid kay di lang kutob sa balita. Aksyon!